Reverend Father Alex Nalitan, atong buutan, kugihan nga padikura. Father G. Camatso, akong kanhi ay classmate sa seminaryo ug suod kay nga higala. Mga igsuon kong mga kaparian ug diakono, mga kamadrihan, mga pangulo nga nangalagad sa ato ang parokya ug sa atong pinanggang lungsod sa Katigbian. Aton dakong kalipay ang presensya sa ato ang tinahod nga mayor, Mayor Elizabeth Mandin, ug sa ato ang Vice Mayor Esteban, ug ang ubang mga opisyali sa lungsod nga naa dinhi. Mga mamistahay ug mga bisita, mga igsuon ko diha ni Kristo. Palihog lingiasa ang inyong mga tapad, unya ingna dayon, gibuhat ka sa Dios aron mabalaan, dili aron mahimong dautan. Sige. Nindot baya nga pahimangnuan nato ang atong kaugalingon? We were all created by God to become good, not to become wicked. Si Maria gipanamkon nga way sala sa iyang inahan nga si Santa Ana. Gipakataw siya nga way buling, way mansa, bisan magamay. Kini ang misteryo sa Immaculada Concepcion nga bunga sa grasya ug kaluoy sa Dios. Lihok kini sa Dios, dili ni Maria ug dili sab sa iyang mga ginikanan. Gibuhat kini sa Dios tungod kay gianda man niya si Maria nga mahimong inahan sa iyang anak nga si Jesus. Mary was the first redeemed by the power of God. Si Maria gipanamkon nga way sala, samtang kitang tanan nahimugso ning kalibutan nga may salang panulundon. We are all marked and wounded by original sin. Ang original sin dili atong sala, pero nakaapiktog dako sa atong kinabuhi isip mga anak sa Dios. Unsa may iyang epekto? Daghang higayon nga magbuhat ta sa mga butang bisan na sayod ta nga kinidautan. Unya, daghan sab nga higayon nga dili nato mahimo ang mga butang bisan na sayod ta nga kini maayo. Nganuman, ang tubag mao nga kitang tanan apektado sa sala sa atong unang mga ginikanan. Bisan si San Pablo nakasinati ani, siya miingon, I do not understand my own actions. For what I want to do, I do not do. But what I hate, I do. Romans 7, verse 15. Mga igsoon, si Adan ug Eva ang nakasala, apan kitang tanan na apiktuhan. Sin, by its very nature, has undesirable consequences that can affect not only the individual but also those around them. Ang sala ni Adan ug Eva adunay daotang epekto kanato ug sa samang paagi ang ato usab nga mga sala magdala og daotang epekto sa mga tawo nga nagpalibot nato ug sa mga nagsunod kanato. Hinaot nga ato ning tagaan og gibug-aton aron nga mag-amping gyud ta nga di magpakasala ug di magbuhat og dautan. Kay kini dunay dautang epekto sa ubang mga tao apil sa atong mga minahal.
Kung atong tan-awon ang mga nahitabo sa kalibutan karon, gera dire, gera didto, kagubot diri, kagubot didto, makaingon gyud ta nga ang tao nasamaran gyud sa salang panulundon. Ngano gud in taon nga makaako man ang tao sa pagpatay ug pagpasakit sa daghang mga tao, apil ang mga kabataan ug ang mga tigulang. Just consider, for example, what is happening now in the Middle East, dito sa Israel ug sa Gaza. Grabe ang pag-anto sa mga tao. Imagine also what is happening in Ukraine, sa gubat, batok sa Russia. Grabe ang pag-antos. Makapangutana ta ngano man inaana gyud tungod kay apektado ta sa salang panulundon. Dinhi sa atong nasod ang mga nangulo wa magkasinabot nang giaway, nag-usik sa panahon ug kwarta samtang ang katawhan nga ila untang alagaran nag-antos sa kalisod. Ang mga politiko pwera lang sa mga maayo, way hunong sa pagdinautay, isig pasangil sa usag-usa. Mahimo man unta nga ipakita lang nila ang ilang mga maayong plano o programa. Pero nganong manaot man, it's because of the wound of original sin which pushes us to do wrong. Kay balusab ta mga igsuon sa problema nga dako sa korupsyon dinhi sa atong nasod. Usa sa pinakadakong babag sa atong kalambuan isip nasod mao ang korupsyon. Daghan, again, pwera lang sa mga nagtarong, ang mga nangulo nga mangawkaw. Mga edukado man sila, mga Kristiyano pa, pero nganong mangurakot man, dagko naman tingali sila og sweldo, nganong di man makontento. Kini tungod sa salang panulundon nga nagtuklod sa tao sa pagbuhat ug dautan. Mga igsuon ining kapistahan sa Immaculada Concepcion, si San Pablo nagpahinumdom na matag usa kanato adunay bukasyon sa pagkasantos. Gitawag kita nga mahimong balaan sukad pa sa sinugdan. Before the world was made, God chose us in Christ to be holy and blameless in His sight. Ephesians 1 verse 4. Kini ang maayong balita, bisan tuod kita nasamaran sa sala, sukad sa atong pagkahimugso, kita gitawag gihapon nga mahimong balaan, nga magpuyo subay sa kabubuton sa Dios, nga mahisama kang Maria, nga musunod sa mga lakang ni Kristo. Gibuhat ta sa Dios aron mabalaan, dili aron mahimong dautan. Sayon ba nga magpakabalaan karong panahona? Dili gyud. Maglisod na tagduol sa Dios, daghan ang walay panahon sa pag-ampo. Daghan og kalingawan, daghan og ipangbuhat. Di na ta mo sangpit og Dios, mura ra bag mabuhi ta nga wala ang Dios. Di ra bag gyud. Wala na tay panahon mo basa ug mamalandong sa mga pulong sa Biblia. Pero kung binuang gani, abti kaayo ta mo basa, mo share pa. Ang pulong sa Ginoo nga mao'y pagkaon sa kalag, di nato basahon ug di sab nato i-share. Sa pagkatinuod lang, mga igsuon, daghan ka nato, dagkog lawas, pero ganiwang ang kalag. Lisod ang magpakabalaan, ug sayon ang magpakadautan. Daghan ang mudasig nato sa pagpangitag kwarta, bisan sa paagi nga yawanon. Daghan sab ang kahigayunan sa pagbudhi sa atong mga minahal, tungod kay naa may cellphone,
ug sayon ang komunikasyon. Gitawag ta sa Dios sa pagkabalaan, pero naasab ang yawa nga manintal nato sa pagbuhat ug dautan. The choice is ours. Dili sayo na magtarong apan mahimo gyud nato uban sa panabang sa Dios. Si Maria iyang gipakataw nga way buling sa sala ug kita usab mahimo niyang tabangan nga magkinabuhi nga hawa sa sala. Si Maria maoy atong inspirasyon, dili si Eva. Atong hinumduman. Si Maria ug si Eva pariho nga natawo nga walay sala. Hawa sa sala. Apan si Eva mipili nga maminaw sa yawa ug misupak sa sugo sa Dios. Samtang si Maria mipili nga magmasinugtanon ug wa gyud magpakasala. Viva mahal nga Birhen Maria! Happy Fiesta kanatong tanan. Pakpakan nato ang Ginoo.